kini atong latest weather update Tuesday, November 16, 2021. Natay mga weather system na nakaapekto sulod sa atong Philippine Area of Responsibility. Una ang northeast monsoon or amihan, ang shoreline or ang tail end ng frontal system na nakaapekto sa may eastern section sa Southern Luzon, ug ang low pressure areas na nakasulod or embed sa intertropical convergence zone o kini ang panagtagpo ng duha ka hangin gikan sa northern ug southern hemisphere ang padayon nakaapekto sa may Palawan, Visayas kasama na ang Mindanao. Ang usa ka low pressure area na gilayon na 335 kilometers sa east-southeast ng hinatuan Surigao del Sur. Ug so far less ang chance kini ma-develop na bagyo or tropical depression. Samtang lain na low pressure area naa sa gawas ng atong PER na gilayon na 1,500 kilometers sa may silangan na Mindanao. Padayon ta mag-monitor sa latest development kining mga low pressure area. Ang weather condition sa tibuok Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati na medyo mapanganoron ngadto na sa madag-umo na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog ug kilat. Padayon ta mag-monitor sa ato mag-i-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories kasama ng heavy rainfall warnings. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisita ato mga official social media accounts kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, mayong adlaw.